Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisaya ng Mindanao, nilalas ping CB o ba ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Good afternoon, CB girl. Kumusta man ka karong hapuna? Mao pa pag-abot naman Dr. Iris kay dunang may importante nga lakaw. Tibok adlaw gyud ang among lakaw dito ni sa Isla sa Mactan. Nya bag-o ra gyud may nahibalik mo na hinungdan nganong late jutay kining atong programa karong hapon. Hinaot nga nakapaabot mo, nakaagwanta mo sa atong pag usab-usab sa atong schedule dili sad mi maka-live ni CB kay ni ami mag-record sa bahin sa Mumbai nga layo ra sa akong wifi, so dili ko maka-live, so delayed lang ug tay kining atong broadcast. Ang atong sugilanon karong hapon dunay title nga protesta. Aktivista ko sa estudyante pa, nagsugod akong pagka-aktivista sa dihang first year college student ko sa University of San Jose Recoletos in 1981. Mo pagsugod nako pagka estudyante sa kolehiyo. Mao sa tong higayuna nga niulbo ang lapad nga mga protesta batok sa diktadurang Marcos dinhi sa Subo. Ang Subo gyud mo'y labing una nga nahitabuan sa mga protesta. Katong among protesta sa mga estudyante, kabahin lang to sa mas lapad nga mga protesta katong gitawag nga mga freedom marches nilang anhing Talius Bacalso, Tumik Kabangpang, Billy Legaspi, Dodong Olganza, Sinay Daoy, Padre Rudy Romano, ug uban Vic Balbuena, ug uban pa nga mga maisugon nga nibarug batok sa diktadurang Marcos ni atong dekada 80. So, karong hapuna atong suwayan pagsubay ang evolution sa protesta dinhi sa ato sa Subo. Sa panahon sa diktadurang Marcos, unpopular na mo ito ang diktadurang Marcos nitong higayuna. Padaghanay ito ang mga protesta. As kang daghanang mukuyog ato sa mga protesta. Bisag unsa lay dagway sa protesta, perti daghanang mukuyog. In fact, usa sa mga problema atol sa ipahigayon ng mga protesta ang crowd control. So pagkontrolar ang mga tao nga dili kay magpalabi silang kasuko, nga dili musimang ang protesta, magkagulian na hinuon, makig-away na sa mga pulis, makig-pinatuay na sa mga pulis, makig-pinatuay na sa mga bumbero, kay gamitan na itong mga pulis o mga bumbero sa una ang mga protesta. Unya, ang diktadurang Marcos, bisan diktadura ito na itong higayuna, managana. Or tungod sa kabdaghas mga tao, managana pagbadlong, dili kabadlong sa mga tao na magprotesta. Ang kasagaran gyud nga forma sa protesta atol sa administrasyong Marcos, manawagan mi og rally, mag-schedule mi og rally, unsang orasa, asa ang protesta. Unya, kung ang venue sa rally ang Colon o Osmeña Boulevard, mo man kasagaran yung sentro sa rally sa una, ang mga pil sa protesta, mag-schedule sa dug asa sila magmarcha. So, ang rally ana sa Colon o Osmeña Boulevard, sa eskina gid Colon o Osmeña Boulevard, pero ang nagalilain nga mga grupo nga maopil sa protesta, magmarcha. Dunay ang taga Uptown magmarcha gikan sa Puente, ang taga South magmarcha gikan sa San Nicolas, ang taga North maybe magmarcha gikan sa siyudad sa Mandaue. Ang nagkalilain pa nga ang taga San Jose magmarcha gikan sa among main campus diya sa USJR sa Dan Magallanes. Ang taga UP magmarcha gikan sa UP sa Gorodo Avenue. Ang taga STC magmarcha gikan sa General Maximum Avenue. Ang taga CCC pa man sa una, Cebu Central Colleges, magmarcha gikan sa ilang main campus diya sa CCC. Ang taga San Carlos, magmarcha gikan sa main campus diya sa Pidel Rosario o Pilais sa Cebu City. So, perti inigabot na sa doon na magmarcha gikan sa siyudad sa Lapu-Lapu, katong grupo nilang anhing Attorney Vic Balbuena. Ang mga Redemptorist Fathers, mga pari, ng Panguluhang Padre Rudy Romano, pertinaghan naman na mga pari ng mga aktivista, magmarcha sa silang ila. So, inigabot nila diha sa either sa Fuente or sa Plaza Independencia or sa Osmeña Boulevard o sa Colon, perting bagaas mga tao. Nga, ang uban ng mga tinahaman nira kung magprotesta na. Unya, gawas atong mga rally nga ingon adto, doon na sa mga protesta nga mas lagyo na ang mga gigikanan. Unya, lain-lain lang to ang mga grupo. Doon ay youth sector. So ang youth sector, kami mga estudyante, doon ay
mga politiko kadtong Pusyon Bisaya, kadtong uban pa nga mga partido sa mga politiko dinhi sa Subo nga ni apil nangisog. Kaya kaniadto ang kontra kayo ang kilusang bagong lipunan man. Ang KBL, ang Liberal Party, ang Nacionalista Party, ang UNIDO, United Nationalist Democratic Organization, kang Doy Laurel. Daghan kay itong mga partido sa una. Ang partido pa naghiusa nilang Siling Fernan, Sani Osmeña, ni Indenita Cortez da Luz, motong mga nagkalilaing nga mga grupo nga nagprotesta dinhi. Perting daghana sa mga nagprotesta. Ang kinadak-ang protesta nga akong naapilan kadtong protesta sa Baktas gikan siyudad sa Karkar padong diri sa Cebu City. Ya nagabian na may pag-abot diri Cebu City, gibungkag may pag-abot diya sa San Nicolas. Ako na nang naistorya ninyo, motoy usas kinadak-an nga mobilization na akong naapilan. Pero kaming mga estudyante, doon na sa may among kaugalingon nga forma sa protesta, doon ay mga lightning protests. Kana mga protesta ba nga, dili na mo i-announce, kay dakpon nun sa mga pulis, kung na mong i-announce, buditso lamay o protesta, unya mo kalit lang sa mga kawa. Mura og among lightning protest, ana sa Puente, ana sa Colon, ana sa Plaza Independencia, asa magtapok ang daghang mga tao, ana bida mag-lightning protest, unya among hipuson, among lukuton, among placards, inigsugod sa lightning protest, among kalit lang bukhad, nya manyagit mi sa among mga slogans, kung sa una gud tagsar man kami magkadaog mga megaphones. So syagit-syagit ra gito ang amo sa mga protesta. Aron lang to pagpahibaw sa katawhan nga ang napuno na gyud ang mga subuanon sa diktadurang Marcos. Sa University of San Jose Recoletos, kay siya may 11 eskwelahan na naka-restore sa Supreme Student Councils sa panahon ni Jun Rey Nadella. Doon na ito'y policy ang USJR na among lalutsan ng mga aktivista. Sa USJR, mo request lang ganing kag tarong sa Student Affairs Office, mo request ka og sound system, usugot ang school administration. Sa way pagsusi na ang sound system among gamiton batok nila. So musugot man sila, ang sound system sila pa mo install. Ang mga non-academic scholars pa sa San Jose mo install, ana nila install sa main lobby, sa main campus karon sa USJR niya. Lanog kay ito ang sound system sa San Jose. So inig-install ato diha, doon naman ito'y gamay nga stage, mutungtong mo dito sa stage, among i-denounce sa mga pari using their own sound system. Of course, among itong sound system kay gasto man tos mga estudyante, gikan man tos matrikula sa mga estudyante. Pero ingon adto ang mga pari ni adto naib pa kayo mga pari sa San Jose. Although na maro na to eventually ang mga pari sa San Jose sa liderato ni Father Rafael Cabarles na kamao na sila musukol na mo sa among mga protesta. Pero but there was a time magpista mi ang mga eskwelahan repressive kaayo sa ilang mga student governments, pero dias amo maka-request ng sound system sa eskwelahan, among i-denounce ang mga pari atol sa among protesta, na ikahuman sila pa muhipos sa sound system nga ilang gi-install para namo. Unya, muhangyo sila nga dili lang may mag-sound system diya sa lobby, kay doon activity sa lobby like tingbayad para sa major exam like prelims or midterms. Di min nila tugutan na mag-rally diya sa main lobby, kay daghan mga estudyante nga maglinya para mobayad sa accounting. Pero pahumon man nila og megaphone. So, gamit ni Sib sa megaphone, basta di lang may musuod sa mga classrooms, di lang may mo saka dito sa taas. Mahimo ra may mag-megaphone diya sa quadrangle sa USJR. So liberal kay ito mga pari sa San Jose sa una. Gawas doon kay mi, maayo kay mi mo mutan-aw ba unsay mga resources sa eskwelahan na among magamit. Unya ang mga pari tungod sa ilang kakuwang kay itong kasayuran o ka wa balang gid nila alamang sa among katakos sa pagprotesta, magpahuwam sa maong mga facilities. Na I think karon mas lisod na kay kahibaw naman sila kung gamiton ang ilang mga sound system o ilang mga megaphones batok sa mga eskwelahan. So nagmaro sab ang mga school administrations ngadto-ngadto sa pagsige na mo og gamit sa ilang mga kahimanan para sa among mga protesta. Nanigraduar nami sa University of San Jose Recoletos og na palagpot ang diktadurang Marcos in 1986. Pagkahuman ni adto, mura og naluya ang protest movement dinhi sa Subo. Di ko kasubay gyud kanus ani hinay ang protest movement.
Mura og human ni daog si Cory, ang kinabag-an sa katawan ni hatag niya kahigayunan pag-dismantle sa diktadurang Marcos, pag-restore sa mga democratic institutions. So diha attempt ang mga loyalistang Marcos niya ito nga magprotesta, pero digin sila sa makadaghan sa mga nagprotesta batok ni Marcos. Nya nagkatibuaag mabuto ang mga loyalista, nabungkag na to sila, ang mga politiko nga mga loyal ni Marcos ni balina ngadto ni Cory o aron makapabilin sila sa gahom, aron makadagan sila sa eleksyon sa 1987 o makabalik sila sa ilang nakalilain nga mga pwesto. So mao na to gisugda na o gamit ang administrasyon Cory aron maura gihapon mga dagwaya, lain na lang o mga partido. Unya, ang sunod na kong nahibaw-an atol ni Cory, lapad kaayo nga mga protesta sa mga union. Na ang gipasangilan ni adto ang Labor Secretary ni Cory kadto si Bobit Sanchez. Gipasangilan to siya nga walhon na sympathizer sa mga labor unions. Pabor man kay sa labor ang iya mga policies. So ang mga labor unions magsige lang og strike. Daghan kay itong mga kompanya din ni Subo nga nasira tungod sa strike sa mga labor unions. Ang Atlas Consolidated Mining and Development Corporation, ACMDC, sa siyudad sa Toledo. Ang Cebu Shipyard and Engineering Works diya sa siyudad sa Lapu-Lapu. Ang Visayan Glass, kanunay itong maigo sa mga protesta. Ug uban pa nga mga dagko kay mga kompanya dinhi Subo nga protestahan sa mga mamumuo. Ya katong protesta sa una, kuanto kada bang ilabuhay yung kaldero ba? Kanang di gyud iligkas hantod nga di mo surrender ang management, hantod nga dili masira ang negosyo, hantod nga di makuha sa labor ang ilang mga demanda, pati isuga ato sa mga protesta. Ya kasagaran sa mga protesta mo sangpot og violence. Dunay pinusilay, dunay mga matay, dunay duguon nga mga hitabo. Ako naman ito na istorya din katong usa sa mga kaniadto ang mga union may mag-away. Ang Atlas, for example, alo man ang Atlas sa una, nailog sa SPF-LKMU, ni Tony Quezon. Duguon sa to, na parang ilog. Sa shipyard, ang union sa shipyard, nabalisab, ang NFL, National Federation of Labor, silang Roger Igot. Nakita ba yung Mr. Igot karong bag-o kay si Roger Igot ni tabang ni Barangay Kapitan Bilong Darnayla sa Barangay Basak sa siyudad sa Lapu-Lapu. Niya si Kapitan Bilong ni tabang man to ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo atol sa kampanya sa eleksyon presidensyal sa niaging tuig. So nagsimi kita diha sa Barangay Basak sa siyudad sa Lapu-Lapu, nagkakilami ni Roger Igot. Hinaot si Mr. Igot nakatuldol inang atong programa sa YouTube. Ug naparehin sa pagsubay sa atong mga programa sin. Pero usa siya sa mga aktibo kaayo sa protesta kontra ni Roger Igot sa una. Kaya ako trabahante man ko sa Associated Labor Unions, siya ay leader sa NFL diha sa Cebu Shipyard and Engineering Works, pero dako kay itong papel si Roger Igot pag palagpot sa Associated Labor Unions gikan sa Cebu Shipyard. Human adto sa mga protesta sa labor, pasaylo ha, dili kayo accurate akong kasaysayan kutob lang ni sa ako mahinumduman. Hangtod na niabot sib na mingaw na kayo ang mga protesta. Karon tan-awa ra gud ang protesta sa labor, usahay tag 50 ra buok, 20 ra ka buok ang protesta diya sa Colón. Mas daghan pa usay pulis nga magbantay sa protesta kaysa mga aktwal na ni kuyog sa protesta. Ngano man, ngano may menos naman ang mga nagprotesta. Maybe gipulaan na ang mga tao. Maybe ang mga tao nakamatngon nga wa man tay mahimo aning ato mga protesta. Gibungol-bungulan naman lang ta sa nagkalilain nga mga ahensya sa gobyerno. Ay doon unsay nagsugod ang pagmenos sa gidaghanon sa mga nagprotesta o ang pagbungol-bungol sa mga giprotestahan. Kay karon ang mga kompanya di naman ma-pressure kung magprotesta ang mga mamumuo. Ang latest nga hibaw na ko nagprotesta ang Associated Labor Unions, gisira raman sa Foodorama ang ilang mga tindahan o nawa ang union. Diha protesta sa una sa ospital ni Iris, ang maternity hospital, ang kilusang Mayo 1 mo yung protesta, gisira ang ospital. Nasira ng maternity for how many weeks? Tungod sa protesta, hangtod eventually ni uyon ang nakauyon ang labor o ang management na mga pagbalik ubos na sa
mga terms and conditions nga ilang nauyunan sa sabot-sabot. So, dili na ino na ka-epektibo ang mga protesta. Pero ako na-realize, unsa ka inutil ang pagprotesta atol adtong hulga pagsira sa ABS-CBN. Na atol mangud to na pagsira nila sa ABS-CBN pandemya sa COVID-19. Yuwa man tuguti ang mga protesta sa una. Atol sa pandemya, dakpon mga likag pila ra mo kabuok nga magtapok. Suwa. Sus, kung wa pa'y pandemya sa ilang pagsira sa ABS-CBN, kalapad gas protesta sa mga viewers sa ABS-CBN nga di kasabot nga nung siraduan man ang kompanya nga gisertify sa BIR, sa Department of Labor and Employment, sa Securities and Exchange Commission nga nakatuman sa mga lagda. Way kalapasan nga nahimo. Pero tungod sa pandemya, way protesta nga nahimo. Diyan yung mga virtual protests, ipaagi og Zoom ang mga protesta, doon yung mga speakers, ipaagi sa og Zoom, ang mga manambong, ipaagi sa og Zoom, o niya ang protesta ilang ibutang sa social media, di gyud sama ka-epektibo sa protesta sa kadalanan. Sus, para nako isip kanhi trabahante sa ABS-CBN, kung naatol pa lang nga way pandemya atol sa pagsira sa ABS-CBN, kalapad ka sa protesta sa katawhan. O malampuson tingali ito natong mapugnan ang pagsira sa ABS-CBN. Pero maikay itong pagka-timing, naatol sa ito nga nagpandemya, gigamit pag-ayos gobyerno ang pandemya aron sa pagtahilom sa katawhan, o wag ginahimo. Ato karon daghan kay mga nagprotesta sa ABS-CBN pero wa may marcha na napahigayon kay uwahi naman. Unsa ang pamanato pagmarcha nga ang Kongreso ni basura naman sa aplikasyon sa ABS-CBN sa renewal sa prangkisa. So mura ba og unsa pa may kapuslanan. So karon dunay mga pasangil sa tikas sa eleksyon presidensyal sa 2022. Ang mga protesta naa gilusad sa social media. Dunay mga grupo sa social media nga nagprotesta sa pagpanikas sa pasangil nga gitikas ang eleksyon sa presidente sa 2022. Pero naay nagpasakop, daghan kayo ang naukay, daghan kayo ang nituo sa mga pasangil, pero unsa may ilang mahimo? Dili man nila mapugos ang Commission on Elections pag-reverse sa desisyon. So ang gihimo nilang General Eliseo Rio mao pagpasaka og kaso sa Korte Suprema. Na tanang nakasuway og kaso sa Supreme Court, apil nako, di ka ka-expect og diha dayon nga aksyon sa Korte Suprema perting bagaa anang mga kaso nag-uong sa Korte Suprema. Siyam-siyaman ka magpaabot kanu sa mahusay ang imong kaso. Ang ako lang kaso na abdak 16 years. Pila sabto ka tuig nag-uong diha sa Korte Suprema una ma-desidihi atol sa tanang higayon sa Semana Santa pagkaron tuiga. Pero 16 ka tuig kung nagpaabot sa pagkahuman sa akong kaso. May na lang na-absolto ko sa kasong libilo gipasaka ni Gobernador Buendorin Garcia. Batok nako. Pero sa pangutana, mapuslanon pa ba ang pagprotesta? Unsay labi maayo nga paagi sa pagprotesta ini panahon sa social media. Duha ka ehemplo ang akong i-offer ninyo na posibleng model sa umaabot na mga forma sa mga protesta. Una, kining protesta nilang General Eliseo Rio. Ang ilang protesta dili mobilization sa aktual. Doon na sila mobilization sa COMELEC pero pila ra lagi ang mutunga. Di man gud inguna na kadaghan ang nahibaw na protesta nilang General Rio. Kaya ang nahibaw ini kadto man sa mga Facebook users. Unya ang mga naa sa social media, pila raman sa taga Manila. Dito mas Manila ang mga protesta, wa mo ko kadungog og protesta dinhi Subo sa mga grupo nilang Rio. Daghan kay mo timang mo comment diha sa Facebook, pila may mutunga sa aktual nga protesta. So despite ini, sila General Rio nakasustener sa ilang protesta. Nagpabiling buhi ang protesta ilang na kumbinser ang Commission on Elections sa paghusay sa ilang petisyon pag-disqualify sa Smartmatic. So, duha ni ka aspeto sa protesta ni General Rio. Ang una kadtong ilang nag-ungong nga kaso diha sa Korte Suprema. Meantime, nga wapay aksyon ang Korte Suprema, niya sila protesta pag-disqualify sa Smartmatic.
aron dili makasupply sa automated election system na gamiton sa eleksyon niya sa 2025. Ang COMELEC wa pa gyud maka-produce sa transmission logs nga ilang gidemanda. Ang Korte Suprema wa pa sab maka-aksyon sa kaso nga gipasakan ng General Rio. Pero ang COMELEC ni pahigayon na o public hearing sa buwag nga petisyon pagpa-disqualify sa Smartmatic. Dugay kayo nang naaksyonan sa COMELEC, pero maka-excuse mga ng COMELEC kay na busy sa ilang mga gibuhaton sa barangay o sa ang kabataan elections. Pero June pa na gipasaka ang protesta karon pang buwana na husay sa COMELEC. Kung karong buwana ni ingon ang COMELEC nga posibleng ablihan ang mga ballot boxes, mano-mano ang pag-ihap, pagbalik sa mga balota, susihon ni takdo ba sa transmitted results na gipaagi sa sistema sa Smartmatic. Kung takdo, absoluto ang Smartmatic. Kung mag-donate discrepancy, tinuod ang pasangil nilang Rio o kaubanan, i-disqualify o i-blacklist ang grupo sa Smartmatic. Usa ni ka paagi sa protesta, mapailubon kayo protesta nilang General Rio, pero sustain. Dili na baya sila mga batanon. Maybe tungod sa ilang seniority, tungod sa kahinom na sa ilang pangidaron, mas mapailubon. O creative kaayo ni protesta nilang General Rio. Ug patag karon unya interbiho ni sila sa credible nga mga sakop sa media, sama nila Jarius Bundok o kaubanan, o nagpabiling buhi ang issue. Pero mao lagi, ang mainstream gyud sa media wa na mag-cover ini ilang protesta tungod sa kaway klaro ba. Why reaction gikan sa COMELEC. Mabuhi ra man gud ang protesta kung ang mga protestahan natandog. Nya COMELEC may naman kayo mo pagbungol-bungol. Nya Korte Suprema di ba na nimo ka protestahan? Kanu sa husayon ang imong kaso sa korte. Pero pasigi sa ka-protesta, ang Supreme Court mahibaw sa bana. Nagtunay nagsige apura ining kasuha. So usa na kaporma sa protesta na atong tun-an unsay mamahimong resulta. Posible magagiya na to sa umabot nga porma sa mga protesta. Ikaduha, ug akong suggestion mao sa ni atong tun-an. Kining gihimo sa kampo sa mga Duterte nga pagsukwahi sa pagpapas sa confidential funds ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Ang campus mga Duterte ni butyag sa ilang kaugalingong expose na dunay extraordinary funds o kanang gitawag nga MOOE, Maintenance and Other Operating Expenses, sa House o sa Senado na binilyon ka pesos sa kada tuig nga ang liquidation po parihara sa confidential funds. Why resibuhay? Iagi lang certification sa mga kongresista o sa mga senador. Take note, kung sa isulti ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang pag-auhag sa iyang mga dumadapig, tabangi ko pag-auhag sa Commission on Audit na i-audit si House Speaker Martin Romualdez. Mas siya mauhag o protesta sa kadalanan. Ang iyang auhag is mobilization. Pag-pressure sa COA na i-audit si Romualdez. Anong course pressure nga to ni Romualdez? Bantay minimo, ayaw pataka diha, ayaw gamita imong gahong pag-apiki ni sa akong anak na si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. So, yan, ingon si Duterte, si Bahang Katoliko, ang mga non-government organizations, iyang gidasig sa paglihok. Nga, dako kay baligho, kay siya ba isa ang saway niya sa Sibang Katoliko sa mga NGOs, iyang gipang red tag. Karon nagpatabang na siya. So, si Duterte nga gamhanan kay sa una, karon ni dangup na sab ining bag-ong matang sa protesta aron nga mapadangat iyang tingog ngadto nilang Romualdez. Kay kahibaw si Duterte nga kundi matandog si Romualdez ining ilang mga pagsaway, wa sila mahimo. Si Vice Presidente Sara Duterte Carpio, sa latest karon nga sulti, dili ron panahon sa pamulitika, panahon ron mangandam ta sa dugang kalisod tungod sa gubat sa Ukraine o sa gubat sa Israel o sa Hamas. So, mura og dili na pag-isa sa puti nga tualya, pero si VP Sara murag wa na maghisgot nga kaaway sa kalinaw ang mga nisupak sa confidential funds. So unsay akong tan-aw ining bag-o nga mga protesta as shown sa grupo ni Rio o sa grupo ni Duterte, targeted ang protesta. So karon di daron padaghanay o mga mamobilize sa protesta kundi pressure politics na. So padaghanay lang gihapon, pero ang grupo virtual na. Ang grupo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte unya naman na mo manifest kuno daog bagyapon sila sa eleksyon, pero ang elections duha ka tuig pagikan karon.
ang bugtong paagi mapakitaan o sa kaligon ng ilang liderato sa kaligon ng ilang suporta pinagi sa mga surveys na dili binding, mahimura na bungol-bungulan sa liderato sa Malacañang o sa Kongreso o sa adlaw sa eleksyon mismo. But in the meantime, kinamuhimo silang mga butang na maka-pressure sa mga naa sa gahom. O ang gihimo ni Duterte mao ang pag-auhag sa mga grupo na makatabang pag-pressure sa mga naa sa gahom. So sama sa gihimo ni Rio, naggasigi ta og target ngadto sa COMELEC, gasigi ta og target ngadto sa Korte Suprema pagpabilin nga buhi sa eleksyon. Si Duterte ni kalawat sa na kung magsigi sa taog hisgot sa atong kausa, ang mga hintungdang mga ahensya mapugos sa pagliho o mapugos sa paghimog aksyon, pag-address sa atong mga reklamo sa atong kausa. So, ang akong mensahe karong hapuna, di lang ta magpakawa o paglaom. Kining mga issue, kining mga atong natuki, sigihan gini natutuki, di gyud ta mutahan. Doon na ragyoy makadungog na to. Doon na ragyoy mamulihok tungod ining atong padayon nga pagpakabana. So, naa sa atong programa sa atong baruganan, gibutangan dyan ako og segment, usay mo taas kay na og segment sa viewers views, para nako usa na labing epektibong paagi na makapadayag mo sa inyong kaugalingon. Dili sila kinahanglan nga maminaw sa viewers views, pero makapaminaw ang ilang mga igagaw, makapaminaw ang ilang mga pag-umangkon, makapaminaw ang ilang mga ginikanan, makapaminaw ang ilang mga isuon, makapaminaw ang ilang mga employer, makapaminaw ang ilang mga higala mo yun, uy, naisgutan mga dito, batia madayan ang imong gibuhat, daghan madayan kayong nireklamo ana. Epektibo kayo nga paagi aron pagkurehir sa bisan unsa sayo, sa bisan unsang inustisya, sa bisan unsang pangabuso sa gahom. So ayaw palihog mo og hilom, ayaw palihog mo og hunong sa pagpadayag sa inyong baruganan, sa inyong mga hunahuna. Labaw sa tanan para nako, may kay nga training nato na kamaunatang mo baid sa atong mga sinultihan, kamaunatang mo pahimutang sa atong mga argumento, kamaunatang manalipod sa atong mga baruganan, sa nagkalilang mga issue, mga kontrobersiya, is a very big step. Pag-mobilize sa katawhan para sa katarong, para sa kaangayan. Ug once makakaplag na ka sa imong tingog, as kang lisura na ng tangtangon gikan sa nahigmata nga katawhan. So, beneficial ni para nato. Ug initially, makapugos na ta sa mga naa sa gahom to take notice, to take heed, na maminaw na sila sa lehitimo nato nga mga protesta, sa lehitimo nato nga mga demanda, sa lehitimo nato nga mga sugyot. Unsaon pagpalambo ang pagserbisyo, sa pagpalambo, pagtarong, pagduma sa atong gobyerno. So, dili hopeless ang atong sitwasyon, ni-evolve lang ang paagi sa pagprotesta para sa katarong, para sa kaangayan, para sa kamatuoran, para sa mas maayo ugma. Ubaw kadto ang atong sugilanon na naguluhag protesta. Uban ni Dr. Iris o ni CB, kini si Leo Lastimosa, magpasalamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Thank you very much, CB girl. Okay?